Hi baby, today is that gibugas na jud kog maayo for fuck's sake. Luoy na kay kuday as in karo pa jud ko kay mo og mga inani na video forever. It's been like I don't know, pila na ko nawagtang. I think 1 month na sad. I take a break again. Lata ka take a break. Nga nagduwa ra dito og ML. Uy, init pa jud kaayo sis. Oh my god. For today is that ko ang everyday makeup. Mo na dyan ang kanang makeup na kanang legit da kanang bitong the practical eye. Di ni dyan siya kanang gema-gema na makita sa YouTube like everyday foundation. May kag everyday makeup. Sure jud kag everyday foundation ka. That's so crazy dai. Di ko motuoan na. Everyday makeup man magtanaw na ko everyday mag foundation. Are you sure about that? So, tuluan ta mo ang pinaka-simple na mo dyan yung gitawag na everyday makeup or if ever nakay party after, like, butang na to naka sa mga Friday, Saturday, na duty ka, whatever, at least na nakay ka ng mga i-spice it up. You know what I mean? Basta, uy, butang na kagkuan, tawag na aloe vera moisturizer. Mo ba na gitawag na everyday makeup para ma-hydrate sad ka sa mga skin mo, sa mga everything, you know what I mean? Luoy na kay kuday gipang jugas-jugas na jud kuday. Awara na ko kasabot day, may isa pa day maura na siya. After si mong moisturizer na aloe vera or of your choice, depende ra na nimo basta nabiya ka sa Pilipinas day. If you're living in the Philippines, Cebu, init ba jud kay na tanan day. Maski na ga-duty ka og indoor or outdoor or ting delivery anday importante jud na mag sunblock. So akong gamit na sunblock is by Frigiderm by Beauty Central, sana all. Kani siya day importante jud na ang sunblock every day day. Night tint or walay tint, importante jud ang sunblock day to protect your skin, dili lang jud sa sun para basta uy kung dili ka dali ma-age para fresh ka pa imong skin. Para dyan na dahil kay if ever di ka mag sunblock dahil magkunot-kunot yung imong skin girl, madali kay ka mag-gore, naguba na ni by Frigiderm dahil focus uy hayag ka ayo dahil di siya ma-focus basta kaning Frigiderm. No, di siya ma-focus dahil you can get this by Beauty Central. Ang brand niya kay Frigiderm, so maura na siya. Nindot niya siya pang everyday. Mo dyan pang kuanday. Pang everyday makeup dahil di niya siya foundation. Sunblock na dyan siya to protect your skin, no? So mo ni siya, tint ni siya, so nasa siya clear. If ever ganahan ka girl. Kanina sunblock kay na ni siya SPF 50 to plus ABCD EFG daghan kay siya mga claims and chorbanes. So mora na ako anday importante jud na ang sunblock. Sunscreen day ni siya oy. So unsay nakalahi sa sunscreen og sunblock? I-search na lang sa Google or ako na ibuta sa screen day. Kapoy na kay day as in. So kani siya kay na ni siya tint. So, mo na perfect pang everyday day, fresh gihapon. So, mo na jud na day, mo na pinaka-simple, very, usaman. Limutan ako anong nasa mga online na everyday makeup. Sure ka everyday foundation ka, girl. Ang kanin siya kay wala ni siya coverage, ha? Kung na siya, kanin itong mo even na imong tone, pero wala siya coverage. So, mo na akong ganahan sa isa ka sunscreen, dili siya pilit. Murara siya ka ng Vega. Mahalon jud siya na sunscreen dai. Sa na ni siya tint ha din siya complete white. Fingers ani hands, make sure your hands are clean. Gamit kay kag sunblock dai apila jud ni imong liog sis. Drag it to your neck. Kani siya kay importante jud ni siya dai sa mga lugar na to na pwedeng inita, na kailangan jud ta mag sunscreen everyday jud dai kay para nindot na tong skin. Kaysa mag everyday foundation ka day maliki jud ko anything sunscreen will do pero mas nindot yun ink by Frigiderm by Beauty Central. Charot. After sa imong dry sa imong sunscreen dira na ka mag-start sa imong powder pwede ra gani ka Johnson. So ako sometimes na siya ibutang na to na siya mga Friday na guro ni kami tong nakay mga party, so ibutang na to kana normal ang tanan. Necessary ra ni siya if mobutang ka og kuan concealer to kuan kana bitaw to conceal sa mga chasmes. Any concealer ra dai, any concealer will do. Mora na siya i kuan i-blend. Kaning concealer day, kuwara ni siya, dili na siya pang everyday. Murag necessary ra good if ever na kay party or na kay laag after at least flawless ka tanawon.
flawless. Dili ka tired sa mga duty ninyo. Charot! If mo concealer gani ka, kanang itong same shade lang sa dili siya ingon light. Dapat clean dyan yung fingers para sure di ma-COVID. Charot! So, diba? Fresh. Nawa na ang mga chesmasan sa kanang dugay kay matog. September na biya ta diri. Oh my god, bare months. Yung Pasko na si is maura gyapon ara sa balay. After ani simple ra jud kay ni day, pwede ra jud ka mo gamit sa imong pressed powder or Johnson. Gamit lang ako Johnson. Katag Johnson baby powder. Nara nimo girl. Para fresh gyapon ang tanan. Kaning powder kay set lang sa katong gini mga area na nag-concealer ka dai para di siya mag-move. Mo na gitawag na everyday juni dai mo juni ang everyday. Powder pa lang daan mo juni ang everyday dai. Johnson baby powder na gud na dai. Pinaka OG sa ko ang mga senior high days. Oh my god, para dili magkabang-kabang. Kanang itong dili magputi-puti dai mo dili mo rog up tanahon. Local business. Okay, kaning gani siya sa kuan sa Flika. Cute ba kani siya? This is the eyebrow soap. Eyebrow soap guys. Kani siya kayo nindot ni siya kanang tong di ka gra mangilay. Na days na ika gra mangilay or depende ra nimo. Kanang itong sa Flika dai. This support a local brand. Mo na ni hang brand. Siya hang ay kuan eyebrow gel. Daghan na siya available sa yung color na ay clear na ay black. Pero if beginner pag gani ka mag brow soap kay kuan, I suggest mag clear ka muna. Kay sayon na ni ang kuan dai brow soap dai. Mo na pinakasayon easy sa tanan. Cute ba ni siya na local brand kay na ay mga card na ay mapa kuan mga na how to use or chorva sa tuluan na ta mo. So mo na siya ang clear dai. So mo sa ni ang black. Ganahan ko aning black kay kanami itong panahon na di ka gana mangilay dai. Kanami itong ganahan na kag on the go dayon like wala kaya nga buhaton. Ang sige kaubos ang mong buhok pa so dapat yun na siya imo ipataas. Depende. Clear sa akong gamiton manana kay spoolie daan. Imo ra siya ibasa og mga water whatever. Imo ra na siya scrub sa spoolie within char. Kuan na support local brand. Kana kay imo ra dyan na siya brow kuan ipataas. Diba? It acts like a brow gel. So after anong dry na imong eyebrow, pwede na ka mangilay og pomade. So diba? Anak ra ka sa Hyundai. At least imong brows kay kanang to in place na siya, dili na siya mo paubos. Mo ni siya in a shade clear. Ano itong mura siya eyebrow gel para ma-stay in place imong hair. Ano siya hair tan-awon pero dili siya ingon fake ba? You know what I mean? Support local. Sayo na jud kay siya dai. Pwede nimo unahon nimo imong kilay, may mo brow gel para mo stay in place. Pero pwede nimo siya himon og base para kanang itong imong kilay kay anak na jud na siya kanang mura siya kuan ba natikig. You know what I mean? Mura na siya ang brow soap. Ngira na ko na blush kay kanang itong sa For You Too. So mura na siya yung color. Mura bito siya tong sanis basta uy giran kay ko ani day murag kadaghan na siya sa akong video na jud day murag favorite ni na ko ever. So imura ra siya kuan para natural. Ano biton dili puti imuhang now, dili ka luspad tanaw. You know what I mean? The Pikachu naman ni Dai. If ever gani puwara kay siya kay kuha ra kasi mong powder na Johnson, imura na siya i-blend. Diba? So kung man mo blend yan, ani ra mahitabo. Very fresh, mararag true. If ever gani ka gana mag-blush on, pwede ra ka mag-lip tint or something. Hindi lang mo na ma-focus akong camera. Mag-eyeshadow gani ka, pwede ra tong blush on mo na eyeshadow. Kani gani siya. Mura na siya ibutan sa mga eyes. Para na say color sad. If ever mulakaw ka. Kana naragoy color gamay. Dili jud ingon glam jud kaayo. Ni siya dai usahay ra jud ni siya mahitabo dai. Dili jud ni siya ingon everyday mag eyeshadow or something. Kana mitong naragoy color dai. Kana gani na something color sa mga eyes. Dili jud ingon mag eyeshadow jud ka. Nara na nimo if gran ba ka mag mascara or dili. Na jud times sa di ko gran mag mascara so I will wear like this. Kanang inanira man sa video man ta so mag mascara na lang ko.
So ang lip tint dahil kinako i-support ang local na sad ba kani kay siya kuan siya Arimat. Free Cosmetics dahil sana all najud cosmetics ang mga local brand. Support local, mga kuan ni sila mga taga Sibura ni sila tanan. They will ship nationwide. So mo rin ang mga lip tint na siya mga lip tint, mga eyebrow soap, nasa siya eyeliner. I'm gonna use it for another video. Pero lip tint sa ito perfect kay ni ay. So, duha ka shade. Ang kong gamiton is kani siya na color. Mershag brick. Kani siya orangey nude. Makani siya kay red brick color. Nindot ni siya pang everyday jud na lip tint. Lip tint ni siya pero kuan ni siya a matte finish. Ay, laban na kay ang mga kuan. May humot niya ba kay bubble gum. So, maora ni siya dai. Maora ni ang everyday makeup day. Anak ra siya ka simple day. Na busy jud ko sige duwag Mobile Legends day mo na ang panahon na kanang bitong wala na ko ka-update. Grabe na gud kayo good. As wala na ko update mo na gitawag na everyday day. Mo jud ni everyday ngit-ngita na uy ngit-ngit ka isa. Na jud ni ang pinakasayo na look ever. Na ko yung mga vlog i-clip right away. Mora ni ang aura day. Ko i-t-shirt binin ako na Pride. Asa akong t-shirt na Pride? Pride daw ni uy. Kanang bitong nasa hugkuan. Kadapting laundry soap ba nakuratan jud ko ato day. Ko what? 새로운 감각이 피어나 날 깨워나는 너의 이끌림 아슬한 나의 경계를 지나 날 좋아하는 건 this is new it's you Oh when the ocean을 데려가 더 차오르는 something new it's you While waiting juday, nakuha na nagjiga-jiga ra sa background. Nice siya kay diri sa makta na ay murag yung aesthetic kay pinasagawas ang peg. Charat! Ang forma diri ba ka pega? Pega ra siya ang forma diri dai. Si picture na lang juday kay while waiting sa mga appointment, diba? Sunblock juday, man confident ra kong magpainit. So mag-wait lang ako sa mga schedule details sa BTS. Nagkaroon pa siya ko naka-try og vlog. Oh my gosh. Wala na ako giatay ani. Mag-makeup ko sa pre-shoot sa Bride. Location kay sa Lapu-Lapu, Mactan, Sito, by the sea, whatever. 날 깨워나는 너의 이끌림 아슬한 나의 경계를 지나 날 좋아하는 건 this is new Sana all jud nila. Sana all!